Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Pobreng dato. Papel unyag suyo pang ilang aso. Joke to? Pag makatawa ka, joke. Pero kung di ka makatawa, ay di joke. Bay, na ay mga tunob sa tao? Ha? Ha? May multo yun lagi din eh. Di lagi na multo. Tao na. Oh. Tanama. Uy! Uy, Lo! Johnny! Mick! iyay. Kamu na! Aw! Kamu ni! Kap! Oh, Ikaw Kap! sa na, Kap? Kami bitaw ni Kap. Akwan! Nangahoy me. Ay! Oh! Unsay nangahoy? Wa day mo mangitas bata? Aw! Nangita sa mis bata? Oo, mo na, Kap. Nangita mi ni Inday Ina. Unya, miabot mi din he. Unya kay wa man sad mi ikasugnod. Mo nga nanguha na lang sad mi og mga kahoy. Mau na Kap. Dubling igo ba? Ngita mis bata niya. Nangahoy sa mi. Ay! Oh. Kung mangahoy mo, nganong niaman mo sa bahay nga gibiyaan sa mga alkira? Hangano niya mo manod nga wa may kahuyonon din eh. Kwan mo good Kap kanang doon naman gud mi nabating mga kasikas din sa sud. Mao nga amo na sad nga gisusi. Oo nya. Og doon nami nakit-ang mga gamit sa suyop-suyop sa utot sa demonyo Kap. Natuwa dito ay. Unya, doon na pa yun mi nakita ang mga lalaki nga nanagan, Kap. Mao to Kap. Mao to silang nanuyop. Dili kami ha. Ay! Nganong santop magsab sa inyong hunahuna nga anhi sa yuta sa mga alkira mangitas bata ug mangahoy? Tungod kay dinhi sa yuta sa mga alkira na ko makiti ang kalabirang sa akong apuhan Kap nga si Lolo Pilo nga gikawat ba. Mao na, Kap. Ikaw Kap. Nganong naabot mo sa kadinhi pagpangita sa bata nga nawa? Parihas din maghunahuna ni Johnny, Kap. Nakita na ko ang duha ka lalaki nga nagdagan gikan din eh. Mo nga akong isusi kung diin sila gikan. Mao na to Kap, mao na to ang nanagan pag-abot na mo. Sige, biya na mo din eh. Ngano man Kap? At timana ninyo ang tiguang kay siging kakuyapan. Ha? Lola, La? La? Lola, nakuyap pa na sad ka? Wa man. Oh, Misulti man ko ng kapitan nga sige ko nung kagkakuyapan. Kakuyapon ko. Pero wa gid ko kuyapi. Oh. Ug kisa man ang dili kakuyapon. Nga hangtod karon wa pa man gyud makit-i si Ina. Naunsa naman kaha ang akong apo karon. ay kabala ka Lola. Kaya mo padayon ko sa pagpangita ni Ina. Mikmik, Bay, ban nila sa lula din niya. sige bay. Ikaw di ay. Mupalay ko sa minteryo. So? Mubalik ka sa minteryo? Maunsa man ka dito? Akong subayon pagbalik ang musuliyo. Nga naman di ay ang mga musuliyo dyan eh. Lola, abay, ato lang ko na yung sikreto ha. Unsa man na. Nabati magud ako Lola nga doon na missing git nga bata gabi is minteryo. O nakita ko ang anino sa tao. Unsa? Kinsa man kaning tawhana. Mo nang gusto na kong susihon. Bay, ngano di nga kamusulti anas kapitan? Di ko ganahan nga doon na ilaing maniits minteryo bay. Bisan pag ang kapitan. Bay, Nga naman. Mas makaliho ko sa hilom nga paagi kaysa sa kapitan. Di mahimo nga makabantay ang kidnapper nga gipanid-an sa nako siya. doon na kay suspect? Wa pa.
Pero, ako na siya maila na bay. Unya, Lola, ayaw ipanulti sa uban nga maniid ko sementeryo, ha? Ang imong buhaton, mag-uol ragyod ka, ha? Kung pangutan ka sa uban, ay lagtubag. Ano man? Tungod kay nagtuo ko nga kaila ra na to ang kidnapper. Og naniid ra sad siya sa itong mga plano. Unsa bay? Busa ibutang sa inyong hunahuna nga tanang tao nga mitabang sa pagpangita ni ina, suspek. Seryoso ka? Nga ikaw lang ang maniid sa sementeryo? Oh, ako lang. Ikaw, ubanin na sa lola din ha? Nya, kaysa may mo bantis payag. Na, pasagdi lang na itong payag Kay, wala may makawat dito. Katumbako naman ganito. Dali. Ihatod ko sa gawas, mikmik. Oh. Milche. Suglan tog limpyo ang klinik. Dindo, ayaw lang kalain ha, pero may mabangutan na. Unsa man na? Ngano kita man na ang maglimpyo sa dental clinic nga na may mga katabang. Oh. Ha? Dili man na pagkamit ang akong trabaho, diba? Oo, pero dili mo ganas papsigod nga doon nila ay magsigi og sudin sa klinik. Dili sab siya mo kumpiyansa sa mga katabang. Mao ba? Mao na. Abi mo, mga mahalon ka ng mga gamit sa pagpangibot sa ngipon. Og dili ganas papsi nga maggarasan ka na. Okay. Mao na. Gawas pa. Mando ni Papsi nga kita lang ang musod dinhi sa klinik. Ha? Bay, patod man ka na ako din his gawas. Doon ako isulti mo, bay. Unsa man? Ayaw pagkumpiyansa sa kapitan. Unsa? Nga nang di man ko mukumpiyansa sa kapitan. Nagtuo ka? Nga doon na siya'y anomalya? Nagtuo ko nga naniid siya na to. Do, ano iya man tang panitan? Oh, nga nang nagduda mo sa kaniya? Tungod kay mukalit siya tunga kung nasa ta. Ha? Una, sa simbahan sa San Jose. Unya, ganina, sa bahay sa mga alkira. Oh, sulagma lang tingali nga magkaabot sa kalugar bay eh. Tigod, dili, bay. Muragid og dunay ipasabot ang iyang mga lihok. Oh, maamang ka. Sige, di ko makumpiyansa. Kung muani siya din panid iyang mga lihok niya og iyang sunultihan. Oh, sige bay. Sige, padano ko sa sementeryo ha? Sige, sige. Ay kumpiyansa sad ha. Pobreng dato ra ba ka? Ha? Pobreng imong pagkatao pero nagbaliog kag bahandi sa dato. Aw. Tuod, no? Sige, nakaw. Unsa naman hinuuning akong trabaho din eh. Tiglimpyo naman ko ining dental clinic. Pero nga naman ka nga dili man masagot si Sir Darwin nga doon yung mga katabang nga musod ining clinic. Aron mang limpyo. Uy, hala. Ni atingali din hitaguin ni Sir Darwin. Ang kupang bulawan silang klinik. Ni abang mga tunop sa dakong sapatos din sa kilid sa musuliyo ni Scholastica Amador. Pero, nga ang kalit mo siyang nawa dining dapita. Unsa ka kung musuod ko diya sa musuliyo ni Scholastica. Bahala na, musuod ko. Nagduda gid ko nga doon na ginisikreto ang musuliyo ni Scholastica ba? Klaro na kayo. Nga niagid sa dental clinic ibutan ni Sir Darwin ang kupang bulawan. Haigit ka din sa clinic mahimutang ang kupang bulawan. Basin ko naa sa itanan gid og ngipon. Uy.
Unsa man ang naa sa sahog? Pugong man ni sa buhok. Malon man yung pugong. Ang anong ni amani sa sahog? Maayo kay wa kay tao ining minteryo. Way makakita nga ni anak ko sa suod sa musuliyon ni Scholastica. Oh. Unsa na nasa sahog? Mga tunog mo na sa sapato sa lalaki? Kung mauna, doon ay nakasuod din ni sa musuliyo, gawas na ako. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!